Mayong adlaw mga katambag, nganuman niya kitang mga Katoliko, mutuo man kita nga ang santos nga Eucharistia nga atong gidawat sa matag higayon nga musimba kita matuod nga lawas o dugo ni Kristo. Kana tungod mga katambag, kay si Kristo man mismo ang namulong. Diya sa San Mateo 26 nga to sa 28, ug sa Lucas 22:19 nga to sa 20, si Kristo miingon, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. Wala gyud magsulti si Jesus nga kini simbolo sa akong lawas. Wala pod siya mag-ingon nga kini simbolo sa akong dugo. So ang pan nga gikonsagrahan nahimong matuod nga lawas, ug ang bino nga gikonsagrahan nahimong matuod nga dugo. Mao na nga si St. John Chrysostom around 313 AD, meaning wala pa'y Biblia nga na-compile ni ining panahon na. Miingon si St. John Chrysostom, usa sa mga early church fathers, miingon siya, kung si Kristo namulong nga this is my body, kung si Kristo namulong kini mao ang akong lawas, nan si kinsa man kita nga mo question sa Ginoo nga kadtong iyang gigunitan nahimong tinuod nga lawas. Sa ato pa, miagri gayod si St. John Chrysostom nga ang santos nga Eucharistia matuod gayod nga lawas ug dugo ni Kristo. Gidasunan pagyud kini ni San Pablo mga igsuon. Diya sa unang Korinto 10 bersikulo 16, si San Pablo miingon, dili ba sa matag ambit nato niining pagpikas-pikas nato sa pan, nakigambit man kita sa lawas ni Kristo? So tinaw kaayo mga igsuon, wala mo ingon si San Pablo nga dili ba sa matag ambit nato niining pan, nakigambit man kita sa simbolo sa lawas ni Kristo? Wala. Kundili tinaw kaayo ang gigamit ni San Pablo, dili ba nakigambit man kita sa lawas ni Kristo? Mao man gani nga diha sa iyang sulat sa unang Korinto 11 bersikulo 27, si San Pablo miingon, taon sa pan ug sa bino sa dili takus nga paagi siya nakasala batok sa lawas ug dugo ni Kristo. Mga igsoon, simple lang kaayo nga logic. Kung ang gikaon nato simbolo pa to sa lawas ni Kristo, kung ang atong giinom simbolo pa to sa dugo ni Kristo, nan nganuman si San Pablo miingon man nga kung mukaon kita sa pan ug sa bino sa dili takus nga paagi, nakasala kita batok sa lawas ug dugo ni Kristo. In short, si San Pablo mismo mituo siya nga ang atong gikalawat lawas ngayon ug dugo ni Kristo. Diya sa Old Testament nga ang mga Hudiyo sa matahigayon nga magsaulog sila sa Passover, kining adlaw sa pagsaylo, mag-ihaw gayud sila og tinuod nga karnero. Nan kinsa man ang giprefiguran sa maong karnero? Walay lain mga igsuon. Diya sa Juan 1 bersikulo 29, si San Juan miingon, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Ania ang nating karnero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. So si Kristo nga mo'y gihalad sa pangilin, sumala sa unang Korinto 5 bersikulo 7. So tinaw nga diha mismo sa santos nga misa ang ato usab nga gikalawat, walay lain mao ang lawas o dugo ni Kristo. Nganong ang atong gikalawat kana ramang ostiya, wala man tagi painom og bino, tungod kay ang atong gikalawat kumpleto naman. Kay si Kristo miingon sa Juan 6 bersikulo 51, ako ang pan nga mikanaog gikan sa langit. Ang pan nga akong ihatag kaninyo mao ang akong unod aron ang kalibutan mabuhi. Sa Henesis 9:4 mga igsuon, ang naghatag og kinabuhi sa unod mao ang dugo. Kay buhi man nga pan ang gihatag ni Kristo, buhi man nga unod ang gihatag ni Kristo, therefore anaa na diha ang dugo. Nindot ba ni kayo ang saad mga igsuon kumukaon kita sa santos nga Eucharistia? Si Kristo miingon sa Juan 6:53 ngadto 54, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo makabaton sa kinabuhing dayon. Apan ang dili mukaon sa akong unod ug dili moinom sa akong dugo, dili usab makabaton o kinabuhing dayon. Mo na nga isip-isip mga igsuon, ang santos nga Eucharistia mao ang labing pinakapungkayan. In our CCC paragraph 1324, the Eucharist is the source and the summit of our Christian life. Ug mao kini ang wala
sa uban nga tinuhan. Bisan pag mag-worship ka diha og pila ka bulan si kalukso-lukso, dili kini ikatandi sa santos nga misa. God bless mga igsuon. God bless.